Gag. Kapoy ko. Sikat ako buntag dito sa awan. Kumusta ba yung meetingan? Sa may... Nag-meeting na yung ay ang isip ko sa kalidir niya sa eleksyon ba? Dito ko sa kung gani ba sa kini ang meetingan. Kumusta naman yung meeting? Sa may lakaw. Ako may gihimong leader. Leader ko karong Mayo 9. Punya nindot kay gang. Kay sa akong mga sakop diri sa mga kasilinganan. Gilistam na ako sa tanan no. Lista. Ay ito na silingan diri akong gilista hasta to nga matay na akong gilista kapil. Ilan do i-apil oy. Human na akong lista. Human na akong bayari. Patay naman to. Human na akong bayari. Ay bayaran ka to mapatay. Okay, leader mo ko. Yan sa may mo ang ko na to nga matay naman sila. Basta kay ako na sige palista niya kinito mo silingan tanan. Ako ni sila palista na tanan. Human na akong lista tanan. Pero saan na ihatag? Manana puta. Ano na kwarta dia? Kita na. Oh. Gana gud na. Gana puta. Nya. Tagsa na kalibo ihatag dia kay. Dili. Ipatag 20 tani upatag 50 basta kay diha ni mo tanan ha. Kay ako ni ipangamang. Imo na ipangamang? Kinahanglan nga. Nurot gina nimo. Ako simpre leader ta. Na tuwa kay simpre ako man ipangamang simpre ako gini siyang ipatag ikip sa nimo ni kay ikamang ko nimo karong gabi ha ya pila day mo adi sweldo nimo ay sa pangutanag sweldo kay ang trabaho pa mo ako ang tumano ani basta kay ikamang ko nimo portahan karong gabi ha nagkamang na nimo ya kanang imo sa na balance ko o anhin nimo ni kay asa na ka mula ka ko kay mutang mo na sa pikas meeting na pa ko gipatawag na sa kulain nga hindi ko kumunggi atinan nga kanang detail daghan man ang puto talaga basta kay ikamang ko sa daghanam sa nakutahan niya ano nimo isiguro nagtago ha kay di ako na ikamang ha daghanan ni kutahan di lakaw ka mutambong na sa meeting karong gabi sa lain na sa sa kag laing kwarta lain na sa presidente ako na sa adto na sa pikas presidente tanan nga mohatag og himuon kong leader ako nang duwaton nya diha na lang ka isiguro na kay ako ikam inani ka pagdaghan mo wa ta kay bawo gipangista pa lagi apil ako tong ubang nga wa ta kalibutan apil ka po to nga matay nang daghan sige diha lang ka ha kini kwartaha lakaw siya nindot ni akong banaron da kay mangamang sa una mangamang siya way kwarta karon mangamang siya daghang kwarta karon nindot ni ako ning palit og butang kay may nila kwarta na adto na ko ni wapo na kay kog motor kay palit ako motor ang iyang kwarta karon lipay ito kung ba nag-abot ron kay ang iyang kwartang gihatag akong gipalit og butang abot na ito na yaran na nagwapo na kayo sa kanan na ako'y TV na ako'y motor na ay sounds tanan hitsas tungod sa kwartang iyang gihatag na ko karon maabot to kapot sinaw kay motor kay palit na kong motor, iyang kwarta. Gang. Sana ang tawag na ko ang mayor gang ipakuha na ipatigaan ng mga tao gay kamang na kusugod ang kwarta gang alito gang bi. Asa may imong kuha ko? Katong kwarta kung gihatag mo ganiha. Kwarta? Nangurot naman. Noon sa ka nga ginata kang ako to tamang sa mga tao akong gilista to dito tuwa. Oh my God! Ako mag-imuhap to kay imo maghatag akong gipalit og mga gamit. Motor! Nakakita na motor mo man eh! Itan ka nga. Leader ko ato dito ato ay gihatag to ikamang to nako. Ayun lang ay ako na lay kamanga. Ani man. Ay man ro kwarta di. Ay wala lagi. Ako na lagi kamanga. No. Ano ikaw kamang muna ko si ikaw ang asawa mo ka nako ikaw mo ihatag dili kamang ihatag ato ba para mubutang sa mayong. Ang ingon mo kakamang di ako na lay kamanga ayon. Ang lay ko'y pantikan.
Oh, no, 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 no.